Patay, brad, di na ni maayo, brad. Bay, bay, bay. Ayaw na, bay. Ayaw na pasakiti ang babae, bay. Ang babae, higugmaon na, di na pasakitan. Dali na ba? Ay, dali na, sakay na pre. Wow, ka. Dali na ba? Puri na gani, sakay na. Brad. Oh, dali na ba? Damay. Away, brad, oh. Sam na, brad. Anak, nag-uyab na. Nag-away na ba? Wa magkasinabot. Dag man, nag-uyab nga. Mura magpugos sa lalaki. Pugos ang lalaki, oh. Ikaw ha? Okay, brad. Kana, brad. Manag-uyab sila sila. Ya, timingan na ba? Nag-date sila diha. Ya, wa magkasinabot mo nag-away. Lalaki. Mura man. Manang lalaki nag-agresibo man ang pwede man. Dahag man nag-uyab na sila. Ato, ay, di, brad. Di ta mong hilabot na nila. Dali na ba? Wala mong kagkuyawan na. Matay, brad. Puting man kahit ka, brad. Oh, naag, tilak ka. Huwag ka magsulti nga na di tilak ka, di ay. Nya, oh, tanawa na ako. Wa ako mag sapatos, ikaw ga sapatos gas. Huli na ta. Kuha gid ako, brad. Uy. Smile sabi, smile sabi. Piyak smile brad. Uy, smile kay ba? Tana, brad, lagi. Di, brad. Naa man ka tilak ka. Adto na ta, brad. Ayo, brad. Ayo, brad kay. Luoy kay babae, brad. Oh. Supak ko. Patay, brad. Muunsa na, brad. Luoy jud tinuod ang babae pero sa unta man, brad. Wa tay labot ana kay manag-uyab na nag-away na. Bisan nag manag-uyab na sila, brad. Kabaw ka, brad. Bisan man nag-uyab na sila, brad. Kita man ta. Ya umuon sa may tabuan na. Konsensya na to, brad. Di, brad. Di ta magilabot, brad. Sige na ato. Ayaw lang ko. Ayaw. Ato. Ato. Oh no! Ay, sa brad. Ano man? Matay, brad. Luuya to sa babae, brad. Laki. Sakay na ba? Dahiya ni Moy? Sa... Hinayak ka ni ko ni Moron! Kaya sa gud yung tawhana gud. Pugson man yung babae. Sama ka? Saan gusto mo? Isang kay laki. Ay, kadlok niya. Isaon tama, brad. Ya ka nang, di lagi. Kay basin niya. On ba kana naag ni armas. Ay, armas. Padlok man duha ka buok. Usa na sige. Dali na ba? Manguli na ta! Jesus! Kung unsa man yung gusto nimo ha? Hapit yung kumapuno no? Sus! Patay, brad, di na ni maayo, brad. Dali na! Bay, bay, bay. Ayaw na, bay. Ayaw na pasakiti ang babae, bay. Ang babae, higugmaon na, di na pasakitan. Gugma na babae bay. Ha? Ha ana. Mao din si gugma ni Mao mo na, na, bay. nahurot na na imong ngipon, bay. Gugma ko na bay. Eh sige kuan kuan. Bay, kamo ba? Wa mo labot ani kay amo man ning away. Way labot, Uyab. way labot lagi. Pero nganong imo man ang pugso ng babae kung way gusto nimo? Aw, gusto gyud mo ani. Haw, ibilin ko ninyo. Inyuhan aw. Kana pa wa nay labad sa o. Ay, kablaka, bay. Safety siya dire. Kami may muhatod na niya. Sus! Bisan pag di na ninyo uli, okay ra kayo. Inyuhan na tabangin na ninyo. Nagtuo mo hangol ko ana ba? Di ba kamo na magproblema kana di mo uli. Uy, may pagkamo sagop ana. Okay ra ka, baby girl. Ari lang ka nako, baby girl. Ay, kablaka day. Safety ra ka dire namo. Ay, kaguol. Ay, kaguol day. Ay, kaguol. Ay, problema mo. Ganahan mo ana. Bala, ni bro. Dala ni bro. Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.